balatihan. Og yan po sa nato itong mga igsoon nga nagauna ka nato na punta pala naton sila sa binarihan sa pulang. Garoon kita mahingkit ninyo nga itong pagsaulog karon sa pulong sa Diyos. Ato sa hinulsulan na itong mga kalapasa. Itang sanang. Agawon sa tanan, kaninyo mga igsoon, nakalapas ako da ko yamot, ano na sa pulong sa buhat, usaw la ka buhat sa kinahanglang buhato. Kaya akong sala, akong sala, akong sala. Busa na kamuyo ko pag sa tamaya kanunay kulay, sa tanang mga angin o sa Diyos, o kaninyo mga igsoon, kaloyan ta kita sa Diyos na magdahon sa tanan, kasayboon sa atong mga salaog. Dadon ta kita niya at Diyos na buong dayo. Amen. Ginokaloy kami. Pag-ampo sa katilingban. Mag-ampo kita. O Diyos, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaugsanon o sa mga kabataan. Himuha nga magmasaligon kaming musubay sa dalari ni Santa Teresita aron tungod sa iyang pangama, ikapadayag ka namo ang imong tunhay nga himaya. Kini among ipanayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo, imong anak, nga buhi ug hari bantanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hantud sa kanturan. Amen. Among pagtamatikas mga pagdan. Kinutlog ikan sa basahon ni Hob. Kunya usa ni anak kaadlaw sa diha ang ana langitlong binuhat ni atubang sa Ginoo dito usab si Satanas uban kanila. Ug gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan ako nga nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Ginan siya sa Ginoo, nakaila ka ba sa akong alagad? Nga si Hob, walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako o naglikay siya sa pagbuhat og daotan. Mitubag si Satanas, musimba kaha si Hob, kanimo kun wala pa siya giapas. Gipanalipdan mo siya og ang iyang banay og ang tanan nga iyaha. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat og gihatagan mo siya daghan kaayong kahayupan na igong makalukop sa tibuok nasod. Apan kuhaa ka niya ang tanan niyang kabtangan og tanawon tagdili ka ba niya balikason. Busa, gignan sa Ginoo si Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo apan ayaw lamang siya unsaa. Busa, milakaw si Satanas. Kunya, usa ni ana kaadlaw, samtang nagbangkiti ang mga anak ni Hob dito sa balay sa ilang kamagulangang lalaki. May miabot na mensahero, nagdagan kini nga miadto kang Hob ug miingon. Samtang nagdaro kami, ginamit ang mga igdadarong baka, nanibsib sa duol ka namo ang mga asno. Apan, kadit lamang niya nga, miabot ang mga taga Sibiya, ug ipanakop ang mga asno ug ang mga baka, ug hirot nilag dala. Ipamatay nila ang tanang sulugoon nimo, ug akuray nakaikyas. Busa, ani ako sa pagsugilin kanimo. Unya wala pa gani siya, makahumag sulti, may sulugo na usab nga miabot ug miingon. Naigo sa liti ang imong mga karnero, lakip ang mga magbalantay ni ini. Nahurot sila gamatay, ug ako rin nakaikyas, busa ania ako sa pagsugilon kanimo.
Ug wala pa gani siya makahumag sulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot ug miingon. Gisulong kami sa tulo ka putong sa mga taga Kaldiya, gisakmit nila ang tanang kamilyo ug gihurot nila patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas busa ani ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pa gani siya makahumag sulti, may miabot na usab nga laing sulugoon ug miingon. Samtang nagbangkiti ang tanan mong mga anak dito sa kamagulangan nila igsuon, may alimpulos gikan sa disyerto nga mihapak. Nagbunog ang balay ug natumpakan ug nahulog pagkamatay ang imong mga anak. Ako ray wala mamatay, busa aniya ako sa mga pagsugilon kanimo. Mitindog si Hob ug sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti. Unya, gikis-kisa niya ang iyang ulo, ug mihapa siya sa yuta, miingon siya. Natawo ako nga hubo, ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo may naghatag, ug siya usab ang nagbawi. Dalaygo ng iyang ngalan, ug bisan pa sa tanan nga midangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala, ug wala siya magmahay sa Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ginoo'y paabot ang imong dunggan o pamantaling hugyan akong pag-ampo. Ginoo'y paabot ang imong dunggan o pamantaling hugyan akong pag-ampo. Pamatiyaw Ginoo ang usa ka matarong hangyong pamantaling hugi ang akong pangaliya. Dungga ang akong mga pangamuyo nagikan sa ngabil mawalay limbong tubag. Ginoo'y paabot ang imong dunggan o patalinghugi ang akong pag-ampo. Gikan kanimo paabta ang akong hukom. Ang imong mga mata nagatan-aw sa matarong. Bisan imo usat usisaon ang akong kasing-kasing. Susihon mo kami diha sa katalag. Tagahion, bisan imo akong sulayon ang kalayo, dili ikaw makakaplag sa kadautan dinhi kanako tuban. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan o patalinghugi ang akong pag-ampo. Ako kanimo kay tubagon mo man ako o Diyos, ipaambong ang imong dunggan kanako, dunggan sa akong tulong, ipakita sa imo kasi malahan kaayo o manunubos kanila nga nagagikan sa ilang mga kaaway aron paglangot sa imong taong kamo, tuong kamo tuban. Ginoo, ipaabong ang imong dunggan o patalinghugi ang akong pag-ampo. Ginoo, ipaabot ang imong dunggan o ipatalinghugi ang akong pag-ampo. O Birhen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, panabanan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Ave, Ave, Ave.
Maria. Inuslogikan sa Ebanghelyo sumala sa pagsaysay ni San Lucas. Mayaon ikaw, Ginoo. Unya, naglalis ang mga tinunan kung kinsa ang labing dako kanila. Nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna. Busa, mikuha siya o bata, ipatindog niya sa iyang kiliran o miingon kanila. Ang mudawat nining bata sa akong ngalan, mudawat kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kami tao nga sa imong ngalan naghingilin o mga yawa o amo siyang gididan kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdidi, niingon si Jesus kaniya o sa ubang mga tinunan. Kay ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo. Mga kaigsunan, ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Dahil ikaw, Kristo. So, namuna, mayong hapon. Hapon. Ikaduha, nabati na itong mga pagbasa, labi sa unang pagbasa, no? Nga si Hope. Si Hope, usa ka buutang tao ni nga gilalang sa Diyos sa makanaso. Itugyanan ni siya mga anak, itagaan, tagaan po ni siya mga kahayupan, nga daghan kaayo. Unya, gitintal si Hope ni Satanas, kay matod pa ni Satanas, saludo yun si Hope ni Jesus. Nga giingnan ni Satanas si Jesus nga, dili ba kaya kabalikason kung ang iyang mga hayupan, mga matay,